Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ilis ka na imong nurse, ha? Kay wa na'y batasan. Nawag tagang akong kwarta o karon lang ni mahitabo nga siya ng imong nurse, papa. Ma'am Shane, unsa may akong sa ni mo? Mga tana ka pa? Bastos kang pagka-nurse. Kuwang ka sa seminar, day. Unsay iyang sa nimo, Shin? Nakainom ko gabi, papa. Unya, namaray ko og tubig niya, pero wa ko tagda. Gikatawaan ko nilang duha ni Lando. Wala ba tasang bayhana? Ma'am, hubog na kagabi eh. Og dali tubig ang imong gipangayo. Magpapalit ka na ko gilim nung makahubog sa gawas. Ayaw pa makak! Dili ko mahimong mamakak, Ma'am Shane. Hubog ka? No! Dili pa pa, oy! Nakainom na ko og gamay pero dili kit ko hupog. Gawas. Pa! Ayaw ko. Ma'am Shane, gawas na lang, palihog lang. Basi ko atakihon sa mga imong amahan. Maugid ka. Mas maayo ka sa ubang tao, pero bati kag batasan ako nga imong anak. Sir Alejandro, ayaw lang pada sa batasan sa imong anak, ha? Naanad na ko ni Shin. O niya, unsa man? Gusto ka nga magawas sa bahay? Sige. Asa makagustong mo pondo? Dito. Sa luyo? Sa may kakahuyan? Oh. Bugnaw. Oo. O bitaw. Bugnaw gid hinuon didto. Ganahan sa gani ko didto. Presko ang hangin tungod sa landong sa kahoy. Adto ta. Okay, sir. Maayo naman di kang mag-drive sa imong wheelchair? Oops. Hinay-hinay lang, sir. Wow! Kanindot ng dili ipauli, oy. Oops. Ayaw paguluhon na niya na, Julia. Hindi ba himo nga mo palayo sa mina sa Bulawan? Tuod, no? Dili mahimo nga magpalayo ta ni Alejandro. Pero, gikapoy na ko sa pag-inartista, Franco. Naibaw ko. Pero di ta magpadaas kay nam. Importante na to ang kwarta. Okay. Uy, si Shane man kining nanawag. Nga naman ka, ha? Hello, Shane? Hello, ma'am. Kanasa man ka mapauli diri? Sa sunod na adlaw, nanak ko diha. Sabay nahitabo, ano nanawag man ka, ha? Ta, naglagot lang ko sa nurse nga bako. Nga naman. Kung sa may gibuhat sa nurse nga bago, ha? Akong gisuko, pero di masukot. Kung sa man sa imong gisugo niya. Koon, nagpakuha ako niya tubig ko, kay nalipong ko. Unsa? Og nga nung nalipong ka man, Nakainom ko og gamay. nakainom ka? O yan nahibaw si Papa Alejandro nimo nga nakainom ka? Nisumbong mo siya ni Papa. O niya, kung sa may gisulti ni Papa nimo Alejandro. Magkalagot ka ayo, Mama. Ako na hinunang pagawas ni Papa sa iyang kwarto. Tungod na kay nahubog ka. Wa kay daganan sa lalis kay hubog ka. Ma, tasab ka laban niya? Wa kumulaban na itong babayan na, Shane. Pero, bisan unsaon, wa kay daganan kay nakainom ka lagi. Ma? Nahibaw gyud ka ha, nga dili na ganahan ng imong amahan anang inom. Nagsupak-supak ka gyud. Naunsa man si Papa nimo? Tuwa.
Missouri sa luyo, sa may kakahuyan. Unsa? Tuwa si papa nimo sa luyo? Nga naman nakurat ka man. Shane, sigurado gyud ka nga tuwa sa luyo si Papa Alejandro nimo? O lagi ma, tuwa sila. Kidanihila na si papa dito. Gigamit na ni Alejandro ang iyang electric wheelchair? O ma, og first time nga wa na mag-wild si Papa Alejandro sa iyang kwarto. Og mikawas na siya nga malinawon. Nakita na ko nga, gaan kayong iyang buot ni Helena, mama. Oh, maayo hinuon. Aron dili ta masaba diha. Sige, bantayi lang ang lihok anang bag-ong nurse, ha? Bugnaw gid kaayo dinhi sa ilawom sa dakong kahoy, Sir Alejandro. Tanawa ang duyan. Oh, naaman ang duyan, sir. Daan naman kaayo ni. Dili na ni mahimong lingkuran. Gitutukan niya maayo ang duyan nga pisi. Abi na ko og giputol na ni Julia. Imo din ang gipaputol niya? Siya ang gusto nga muputol og dili ako. Ha? Kang kinsa man din ng duyan, sir? Dugay na kanang maong duyan. Lagi, mailamang gyud nga daan na ni, sir. Nahinumdum pa ko niya. Kinsa ang imong nahinumduman, Sir Alejandro? Sa among katabang sa una. Kinsa nga katabang, sir? Ako siyang gipahimuan anang maong duyan. Sir Alejandro? Ug nalipay siya. Si Mama Salas ang unang ipasabot. Nahinumdum na ko sa inosente niyang pahiyom. Unsay ngan sa inyong katabang, sir? Nalimot ko sa iyangan. Wa na ka mahinumdum sa ngan sa imong katabang? Daghan kami og katabang. Lahi siya sa uban. Pero unsa, Sir Alejandro? nalimot gid ko sa ngan sa maong katabang. Nganong nalimot man kasi ang ngan, sir? Gihimuan ko di mo siyag duyan. O niya, sa dakong kasayon, malimot kasi ang ngan? Mahimo ba og biyaan ko nimo? Sige, sir. Nganong nalimot mo siya sa pangalan ni Mama? Maliwa rin yun niya sa Mama Salas. Tungod kay katabang lang ni niya. Gibiyaan ni Helena si Papa sa ilam sa kakahuyan. May noon. Hoy! Uy, Shane? Sip-sip kay kasa? Shane, mahimo ba? Dili na ta mag-away. May nang mahipaw ka. Nga digit ko ganahan sa Cortes imohang naong. Oh. O, ano ko'y mahimo kon? Dili ka ganahan sa Cortes ako now. Dili kayang imo lang naong ang dili ko ganahan. Ang tanan nimo. Gikan sa imong lihok o sa imong kasip-sip. Oops. Excuse me. Dili mo tingali ko sip-sip? Sip-sip ka.
Gusto kang masuod ni Papa Alejandro aron dili ka papahawaon niya? Ma'am Shane, trabaho lang ning ako. Nurse ko. Busa-buhaton gyud ako ang tanang butang nga makaayo sa akong pasyente. Gawas pa, nurse lang ko. Lain kong tao ninyo. Og bisag mag-unsa pa kog sip-sip, dili gihapon ko makadawat og bahin sa iyong katigayonan. Hilas kay kang manubagda. Kung hulmigas lang ko sa imong tan-aw, ma'am. Ayaw kumpiyansa. Kay mamaak sa draba ko. Panuway ka. Ang panuway, dunay sungay. Okay, wa mo ko'y sungay. Tao ko, Ma'am Shane. Oh, Ma'am Shane, unsa mo na? Ako siyang gisagpa. Kay wa siya'y katungod nga manginsulto na ako, Lando. Oh, nga naman na. Nga na sige man ang mata ni mo, reklamo ka? kay bawa ka, Ma'am Shane. Ang taong managpa sa waysak, waysod ang utok. Buhi ang akong kamot, Lando! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.